Check it out mga kabingka. Don't forget to subscribe, like, and share, comment, etc. Kung wala pa ka nakasubscribe, kung bago lang ka ani sa akong YouTube channel, ayaw kalimti ha, o pag-subscribe sa akong channel para lagi kang update sa wala kong kwenta nga videos or blah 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 blah. Let's find out. Okay, akong buhaton karon mga kabingka. Magbuhat na po ko og tula o rap. Yo kanang rap ba, kanang mga puto sa kanang mga asukar, asin o etc. Let's find out. Akong buhaton karon mga kabingka. Okay, marami sa mga dagang makaraglit ani. Okay, here we go. Hala ka diha. Bombay, bombay, hala, hala na. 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 Na nakaroon sa inyong atubangan na isa yun isa katurko. Gitawag diri yun sa Pilipinas nga jud nga Bombay, Bombay. Kung sila jud ang imong tawagon ana, masuko jud sila yun ana. Ayaw daw sila yun tawag ana kay sila jud kay gikan sa Indian. Bombay, Bombay, hala na ana. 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 Dili ra bayukan nila gyud pautangon o kwarta o pera. Kung dili yung ka makakuha og ilang items, dili yung ka gyud luan. Kung dili yung ka makabayad sa ilang utang dako kaayo gyud mga interes. Mao gyud na ginatawag og 566 uyaw kaayo gyud ni mga tawan na ana sa inyong atubangan. Bombay, Bombay, hala na ana. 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 Musugot gani sila jis ang adlaw. Basta ang importante makabayad ka sa imong giutang yun na kwarta. Kung maayo kay ka mubayad, mudako-dako ang ilang pautang, luoy lang kay na sila kay dagang sa ilang gipautang, gisibat-sibatan nagtago-tago. Ang ako gyud matambag sa atong gobyerno. Kwai po na intawon sila mga buwis para gyud tabla-tabla kay gikwaan naman ninyo gyud ang food panda. Dapat ka na gyud ang mga Bombay o kanang nagapaarawan, dapat kuan gyud na ninyo og mga tax or buwis. Bombay, Bombay, hala na ana. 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 Break it down, yo.